Pero kaning Dios mga igsoon nga gisgutan ni Josue, mo siya ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Muna siya ang Dios nga nagkamand nimo nga kinahanglan mga lagad sa Dios. Nga kinahanglan doon na tayo pilion mga igsoon. Kung doon na tayo pilion, that means nga siya ang ato ang priority. Everybody say priority. Unsa man ang priority sa Bisaya? Prioridad. Pero ang prioridad magani mga igsoon, that means nga imong giset ang imong hunahuna kini para ra gyud sa Ginoo. Ngano nag-ampo man ka? Ngano nagbasa kag Biblia tungod kay ang imong gibuhat para sa Dios. Amen. Wala ka nagbasa kag Biblia, wala ka nag-ampo tungod kay gitudloan ka ni pastor. Wala ka nag-ampo, wala ka nagbasa kag Biblia tungod kay gasimba ka dinhi dapita. Nagbasa o nag-ampo kag Biblia tungod kay Kristohanon ka. Hallelujah. Na? Wala na gimatter mga igsoon. Bisang asa ka kasimbahan wa gyud mag-require nga okay ra diri ra ko sa presbyterian kay wa gi-require og pagsimba o pag-ampo. No? Madangan kisa masimbahan kuno nga wala mag-require og pag-ampo pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ha? Naabay simbahan nga ingon ana? Kung naay simbahan ngayon ana, dili na tinukod kang Kristo. Kay si Jesus gani mismo Ginoo na siya, Dios na siya, pero niadto siya sa usa ka dapit nag-ampo. Amen. Nya kita usahay mga igsoon, mulakaw ra ta sa tong trabaho, paingon sa tong trabaho, di gani ta ka sampit sa Ginoo. Di gani ta makahuna-huna pasalamat, Lord, salamat ka is kinabuhi. Proteksyon ni ko Ginoo Dios. Dayon lakaw. Kana uban mo pasirit ta sa motor. Kung dili ino pag-ampo sa di pud mag-ampo. Ay nag-ampo na ko sa Ginoo. Ang Ginoo nasayod na ang Ginoo. Lord, you know what I mean. Amen. Inana ba din na imong Ginoo? Dili. Ang gi-introduce ni sa Ginoo mga igsoon nga let us worship the Lord our God with all our hearts, with all our minds, with all our soul. No? Sa atong tibuok kalag, kasing-kasing og espiritu mga igsoon, mao na ang gi-require sa pulong sa Dios. Hallelujah. Kaya bisan asa ta mga igsoon, ang blood ni Jesus Christ mahimong ato ang cover. Kubiran nato mga igsoon. Kubiran sa Dios ang atong makinabuhi tungod sa dugo ni Kristo nga mibuhagay mga igsoon 2,000 na katuig ang milabay. Hallelujah. Ang tawo nga nagalagad sa Ginoo nagpakita nga tinuod siya nga disipulo. Amen. No? Ang taong nangalagad sa Ginoo man siya nga siya tinuod nga disipulo sa Dios. Ngano man sa unang panahon, di ba, pila ka disipulo sa Ginoo. Ha? Pila ka buok? 12. Di ba? 12 ka buok disipulo. Pero ang usa kanila nagbudhi. Okay. So, kato silang tanan mga igsoon gitudloan gyud sa Dios, no? Dito sa bungtod sa Olibo. Gidala ni Jesus Christ ang iyahang napulog usa ka mga tinun-an dito sa bungtod sa Olibo o gitudloan unsahon pag-ampo. Nangutana mga disipulo, Lord, teach us how to pray. Pray. Ginoo, tudloi mi unsahon pag-ampo. Tanawa. Sayon ra bang mag-ampo? Dili sayon ang mag-ampo mga igsoon. Kay ang pag-ampo nga tinuod nga pag-ampo dili memorize nga pag-ampo. Ang tinuod nga pag-ampo mga igsoon wala gikuha sa ChatGPT. Ang tinuod nga pag-ampo gikan sa kasing-kasing paingon sa unahuna, gisultis baba. Tungod kay ang Dios maminaw sa mga tawong iyang kaugalingong inampuan gikan sa iyang mga ngabil paingon sa langit dawato na sa Dios. Pero kaning mga pag-ampo nga imong gi-ChatGPT, kinsa manindot kayong pagbalay mga igsoon. Pero walay gahom. Kay nga naman, gi-require ta sa Ginoo na mag-ampo ta gikan sa atong kasing-kasing. Walay part sa atong pagpangalagad. So kung tinuod kang disipulo, ang mga disciple ni Jesus Christ, gitudloan sa Ginoo unsaon pag-ampo. Unsaon pag-ampo? Ningon siya, this is how you are going to pray. Sa Matthew chapter 6. Ningon siya dito, Our Father who art in heaven. No? Amahan nako namo nga naa sa langit, that is imuhang gi-honor ang Dios. Imong gi-acknowledge ang Dios nga tuwa siya sa langit, wala siya dinhi sa ato ang dapit nga nagpuyo.
Kay ang Ginoo wala nagpuyo sa mga gibuhat sa tao. Asa nagpuyo ang Dios? Tuas sa iyang trono mga igsoon. Apan makikauban siya diri sa atoa kung ato siyang sampiton. Kung sa giingon niya, duha o tutulo nagakatigom diha sa mga pagdayeg pagsimba anaa siya sa atong taliwala. So kung di ka musampit sa Ginoo mga igsoon, dili ka disipulo sa Dios. Ayaw una-una ang disipulo sa Ginoo katong mga 12 ka disipulo sa unang panahon. Munang karon mga igsoon, ang church, ang backbone sa church mao ang discipleship. Inanay mo tapad, discipleship. Hallelujah. Nga naman, dito gitudluan sa mga ni Jesus Christ ang iyang mga napulog usa ka mga tinun-an aron nga magpaubos, aron nga buuan kanunay sa mga Kristohanon nga mga pagtulunan, aron nga dili easily mo give up. Naa kanila ang kinaiyang Kristohanon nga tinuod mga igsoon. Kay ngano, we are Christian, Kristiyano ta. Kita mga igsoon, nagtuo ta nga dunay Kristo og sato og diha mga igsoon wala na siya ang pagtuo mga igsoon wala lang gyud na siya hanig sa imo ang pagkaikaw. Kay daghan karon kayo nag-claim nga Kristohanon pero wala nila buhata ang kabubuton ug ang gisugo sa Dios. Munang ang Dios mga igsoon wala nag-focus sa ato ang pagtuo, kundi nag-focus siya kung giunsa nimo siya pagserbisyo mga igsoon nining mga panahona. Hallelujah, do na tay pilion o walay laing pilion nato ang Dios ra. Sama ra mga igsoon sa usa ka sundalo, nakailang tag sundalo, di ba? Kung ang sundalo mga igsoon naa sa pagserbisyo sa gobyerno, unsa may buhaton niya? Siyempre mo apil gyud siya og gubat kay sundalo man siya. Right? Mo apil gyud siya gubat kay sundalo siya. Dili niya pamatud-an mga igsoon nga ang iya pagkasundalo walay labot sa iyahang gibuhat. Naa gyud day kauban, naa gyud gibuhaton gibug-aton mga igsoon. Hallelujah. So kung ang sundalo mga igsoon kinahanglan nga mutunga siya sa gubat. Kay kung dili siya mutunga sa gubat, unsay may tabo niya? Tangtangon siya sa serbisyo. Ay tuga-tuga man di ay kag sundalo, talawan man di ay ka madlok makagbala. Tuga-tuga man di ay kag pagkasundalo nga nganong og i-assign ka og kanang delikadong lugar, mahadlok man di ay ka. So unsa klasiha sa imong pagkasundalo? Tangtangon ka. Ingon ko na ang Kristohanon mga igsoon. Ang Kristohanon mga igsoon kinahanglan makita gyud sa buhat nga siya Kristohanon. Amen. Makita gyud sa buhat nga siya Kristohanon. Kay kung dili makita sa buhat mga igsoon, unsay mahitabo? Dili nato makita ang dagway ni Kristo sa atong pagkakita. No? Dili makita mga igsoon. Muna nga kinahanglan ang usa ka Kristohanon mamunga og makita si Jesus Christ sa iyang kinabuhi.